Happy 59th Araw ng Santo Tomas. Happy Araw! Basta Santo Tomas success, hiniusang katawan tinubdan sa kalambuan. Klaro kayo sa ato ang tema, sa ato ang ika-59th Araw, kung adunay panag-iusa, dili imposible nga ang ato ang lungsod dili mo progress. Ang lungsod sa Santo Tomas karon gila isip usa sa pinakamalambuon nga munisipyo dinhi sa Davao Region. Kini tungod sa padayong kakugi, panaghiusa, kalinaw o pagtimbayayong sa katawhan. Your status as one of the fastest growing municipalities in the region is an envy to other towns. Unity indeed is the true essence of progressive community. Kung garbo kay kamo karon naana mo sa inyong kaayuhan tungod sa inyong mga paningkamot, inyong giampingan o giamuma ang inyong mga yuta dinhi, o kaninyo nindalit ang tugob nga kalipay o kauswagon tungod sa inyong paninguha. Kung aguhawon kamo nga dinhi sa Santo Tomas nga kamo magpadayon o panglimbasog pinaagi sa inyong tagsa-tagsa nga banay, ang inyong ampingan o inyong idumala ang inyong kabilin nga yuta aron mopadayon sa paglambo o panglampos sa tarong o hapsay nga pamaagi aron makabuot ninyo ang kalipay o hudyaka alang sa tibok katilingban sa Santo Tomas.